Okay. Onya, ang kadtong arita sa laing bahin sad mga sukin tigpaminaw kay grabiha day atong hitabuan no. Muna nga kanang na ang atong i-update sad makasama kadton tuang nahitabo in taon sa pagkahagsa no, pagkahagsa sa abyon nga kuan man to sa kanang litos India to mga sukindig paminaw nga kuan nga abyon no, unya asa man nga kuan ani ang flight ani adto sa Gatwick Airport south of the British capital adto unta ni di ay modunggo mga sukindig paminaw or motugpa so mo ni ang kanini ang sa runway nila mao ni asa kon tan-awon sa nato niha kay mao ni ang pagkuan sa eroplano kay daghan ni noong kay nakuyawan kasamang Nestor na katong na mga biyahe ba pero mo na importante magampo gyud ta kon imo na gyud panahon imo na gyud pagkahagsa sa eroplano in town sus akan ni alupad na hinay lupad na sumogid intay pagkuan paggikan sa airport may pampakalupara ana may pampaka kuan na pagkalupara niya dayon muragwa katulin imbis mo pa ibabaw ni dito porti rag yung pagkadali awa na gaaso na kasamang Nestor sus murag bulkan nga ni buto grabe yung pagka kuanas aso mga sukin tigpaminaw tanawa sorry good news nawa kanana ang ako sus kakuan gid ito kasamang Nestor pagkahagsa burting pagka kuana nibuto may nalang gani kay ang usa nakalayat nitong usa nakalayat ang usa 242 mga sukin tigpaminaw ang sakay ni ani unya ang usa maoy nakalingkawas biha no mayingon kag samang Nestor nga og dili gyud para imo murag makakita gid kag paagi no nga maka kanisa usa ra po kabuok anak ka huna-huna og layat ang 241 ito na bilin man taon 169 ka mga Indian nationals ni ini sumuna nga 53 ka British nationals og usa ka Canadian mga sukin tigpaminaw og 7 ka mga Portugis ang sakay ni ining abyon mga sukin tigpaminaw kaluuya in taon aning kuana no muna kasamang Nestor bitaw nga naman tani sa kuan moadto man tani sa Hong Kong lagi kay ang asawa iyaha untang laag rong kuana kasamang Nestor ingon lang siya nga love ato i-reschedule lagay nato sa love balik ta mga sukin tigpaminaw diri sa tuang pagkulo kabildo aniya may buntag des mga taga Barili dagan sila naminaw dito kasamang Nestor kusog kuno kayo unya gipaatubang kuno nila ilahang trumpa kuno dito gipatubang kuno nila dito sa balay sa ni Governor Gwen dito des Barili matod pa ni kasamang bal buntag nimo diha kasamang bal og simo makaubanan diha kanana insa nga mong gipatubang gyud dito ni kuan ni Governor Gwen kay maulaw mig apil anan taga Barili taga Dumanhog mi unya kanang naa nga di man naana ang kinaiya sa mga taga Barilig taga Dumanhog okay unya arita mga sukin tigpaminaw sa kuan katong tuang abyon na atuang nga nakita to ganiha nga dunay unsa man ni sa tingali gyud dunay ang noon padayon pa man ang investigasyon ug unsay hinungdan mga sukin tigpaminaw ni ining pagka hagsa nining mong abyon kay dili pa man kaayo layo di ay sa kanang naang airport
Ha? Pag so nakapaglupad mga suking digbamit. Na kani mao man ni andito sa runway. Mo na ang runway padaya runway onya dayong lupad. Dito matsus. Mao man ni kanina sa kuan na kanang hinahinay mga suking digpamina og lupad. Okay sa kuan man runway lupad na. Na kana tong gisirkulag puwa na mo na. So muna kasamang ni store nakuan pa ana pero ni aksyon siya og taas sakas taas dayong nagkaubos. Nagkaubos. Nagkaubos gyud makita ba diha katong usa ato kuno tan-awon gyud og mayo kasamang ni store kong na may usa ka tawo nga naluwas. Unya unsa man to tinuod ba to nga ni layat? Nilayat katong usa ka tawo asa man kato sa agi no? Kana magkuan ba na diha sa adito na dagoy tos dayo na dagoy tugpag yun. Katong usa ka tawo nga na luwas in taon kaning 40 anyos mga sukin digpaminaw. 40 anyos nga kuan siya kanang naang saan ni siya? Viswas Kumar Ramis. Nga naglingkod siya dunay seat number 11A. Muni ang kuan in taon dito muna nga ngano mga kana mo ni kuyaw ani kasamang ni store kay og ari po ka sa kadalanan ingon ta nga nganong wa man sikapa daan ang brake. Di po ta mo tuod daw ang brake mo nakaingon ani kasamang ni store kay bantay ka kanang naang sa mga kasagaran sa mga madisgrasya ba nga mga pampasayroan. Ningali do nagyoy mga tungod sa brake nga dunay mga ni tagar ang brake mga sukin digpaminaw labi nagdulhugon ana gyud ta mo nagkaguan ang brake kanang wa na mo kupot ang brake nya kaning niya ingon ani sa may mo ra gina nga palitan hubog ang driver kanang naan diri sa ato ba kanang sa ogarita sa land ba kasamang ni store hubog ba ang driver nagkatagpilaw ang driver sa bus onya na dunay kakulian sa brake ana mo manay kasagaran nga kuan gyud hinungdan mga sukin digpaminaw. Grabiha ani nila sus gidali udala sa mga tambalanan ang katong mga nangaangol. Sus. Nya kani mo na nga noon kuan pa man ron kanang padayon pang investigasyon ani unsa gyud to. Kay kini eroplano man di ta maka di po ta mo tuo nga nawad-an nig break kasamang ni store kay kuan man. Onya mo na ngano nakuha no sudan ka na dito gid mga balay na nga kuha no. Agrabiha atong kuha na uy. No mga pasinti nga mga kuan in taon nga angol ang usaon ni tisar pagid in taon siya. Na mo na nga kanang na ang dunay problema tingali ini gyud nga kuan. Nya ang katong usa ngano mas wala gyud nakakuha nila no kanang na ang katur yung usa mo nakauna-huna og layat kasamang ni store? Tuusar ba? Ni ambak siya, emergency exit siya. Pero di ba, ikuan man na nga, kana na inigsakay ni mo sa aeroplano, kay katulagin sa una nga, kuan man ta, katong nakasakay ta, katong permiro pa natong sakay aeroplano kasamang ni store ba? Kana na ang permiro pa natong sakay aeroplano. Pag permiro pa natong sakay aeroplano, katubit ng, nagkana sa CR sa aeroplano, tingala ko nga, asa man tani may tagtubig oy nga wa may tubig ani niya ka kung anon ra ba ta kay sugo sa lawas ra ba ni at ingon ta may eroplano ba niya kay wa may tubig dito kasamang luwi nya akong gikwento kauban ko usa man ning kuan nga wa may tubig ni wa man mangandam daan ning kuan ani kanang mga flight attendant ani wa man mangandag tubig wa magkabo daan. Adi ay kay kanang imuhang inigsiar mo dito ang hugaw day kasamang luwi suyupon ra ikuno di ay suyupon ra iko uy wa mo gunis amo sa bukid ani. So mo na nga kaning ni mo na makanat nga kuyaw kaayo. Pero og lang nga kun imo gyud man
Na kani anya, mura man og tudluan kana og kuan, di ba? Kanang naang isuot ni katubang mo na isuot ya sa mga nistor siya ko'y tawag ana nga. Namay kanang naang kuan ana katubang siksing babae nga mo'y maingon nga mo ni anaon isuot ni og naay mga emergency ana. Kanang naang life vest, Di ba namay kanang ikuan ana nga life vest ni nga ikuan ana nga mo ni anaon pagtaod mo ni mauna ana. Onya kaning ni ang kanang naang kanang bildo kana bitang imong madungawan ka sa mga nisor sa imong kilid. Nga ingon ani one pagtangtang o galing dunay emergency ana. Di na dagoy makuan no, di na dagoy Pari ana bitong sa mga modern jeep. Ano mga modern jeep do naman ay murag martilyo diha. Do naman ay mga martilyo des bungbong ang kaso og mag kinaunsa masunog baka ang bus or may nana dunay emergency exit nga imuhang nga kuanon kanang naang buko nimo na para nga makalayat ka. Kani sila murag tungod tingalis karatol. Kanang naang tungod bakas karatol sa bakay karatol wa na kay usa naka emergency exit man siya. Naka emergency exit ang usa ra po kabuok. Unatong giingnon nga og dili gyud tingali para imong panahon kasamang nistor. Dili gyud tingali imo gyud. Namo na importante nga nagika na to kasamang nistor nga mangayo lang tag protection sa tuang labong makagagahom magngayo lang tag protection kay og itugot niya awa man tay mahimo kay siya may tag-iyas kinabuhi. Pero muna mohangyo lang ta nga kanang naang kuana lang usa kanang lugwayan tas kinabuhi ipalayo ta sa mga disgrasya kay kani sunang ka 241 mga sukin tig paminaw o niya kanang naang so may kuan ka ani dito nga pagkakuan na gyud og kuan tugpa di ba kaha ni tourist attack sa mang bensi kay nganong suito man kaayo siya sa release level sa cockpit sa eroplano. Base asa may pasabot naman ni kasamang Haji Mar Wenceslao kaning ni ang naka-ekskapo. Kaning ni ang naka-kuan, kaning naka-survive, brother. Mo ba imuhang pasabot? Kay sa may kuan na gyud na sara usasad. Kanang pre-flight demo. Mo na tawag di anak kasamang nistor kay kanisi kasamang Haji Mar Wenceslao sige manig atos gawas god amnes gawas. Mo na mas hito niya kita kay kanang baguhay patang eroplano nga po. Mapataka mangitag lingi-lingi nga lahi ingon ani di ini. Katubitang sakay. Mimina tan sakay kasamang nistor na mo na murag bakos. Doon ay murag bakos ana nga ibakos yun na agi. Lantaw na ko ana nga ihugot na ko bakos okay. Jesus, paglantaw na ko sa ilalo na pakataasa man. So mo na nga kuan. Kanang naang kuan ni siya kanang pre-flight demo mo na pag himuon ingon ani kisunan kay taon nga ang kaning ni ang kuan guni. Ang kaning mga nangaangol sa hitabo adunay mga medical students. Dunay mga sakay ni ini nga mga medical students o niya kadto sang mga residente dito sa lugar mga sukintig paminaw sa northwestern city of Ahmedabad. Mo ni ang kuan ani pagbasa ami sa maning kuan Ahmedabad sa maning kuan ning Ahmedabad nga dito syudad mga sukintig paminaw sa India. Muna nga kuan in town kayo. Muna nga tuwa nga mga kuan sa maning uban nga makuan lang taon, lubat-lubatan lang taon sila kasamang nistor, makuyawan ba, pero muna nga diris ato purya-buyag kaning atoa nga mga eroplano muna nga kuan lang yun nato nga kanunay mga sukindig paminaw nga safety ang atoa mga pasahero kasamang nistor kay ma-landman mingon tinuod ta nga okay ra ng eroplano okay ra ng eroplano kay dili man na traffic dito anong ka kanang diri sa mas less kuno og kanang disgrasya dito sa ibabaw kay wa may traffic nga wa may kasugat dito. Ikomparar nimo diri sa kuan sa mama. Pero muna nga ang ato asa nga kuan nga daghan man sargong kinabuhi.
in town ang maamong mga sukin digpaminaw, ari sa kas dagat, ari sa kas barko kasamang Nestor. Wa tinuoy dili tinuod na magsangka diha kay dako man kay nang dagat, Wa manay solid lane diha, o di maga, pwede ka mo overtake, pwede, Kay wa manay solid lane diha kasamang Nestor ng dagat, di po siro diha sa babaw po, pwede po tingali kay wa may solid lane diha. Pero ang ari kas dagat ang imuhang kuan nya kanang mapagngan sag makina ang barko. Unya nay kusog kayong balod mga sukin digpaminaw. Sumuna nga kanang na ang kuan. In town kini ang atuang nga mga kaigsuunan, mga medical students, daghan kayo mga residente. Sumuna nga diris ato nagoy ikuan lang pananglitan og kaniba og unsa may resulta sa investigasyon ani unsa ba kaha tinuod ba ka og kuan na to kanang butangan lang nato tuog kanang naang pipila ka porsyento ang duda ni Sir Hajimar Wenceslao nga basin og tourist attack, pero muna nga dire sa ato no kani ato ang mga break kompleto man ni kasamang Nestor pure buyag nga ato mga break ato ang mga mga piloto kanito mga piloto kuan man ni kanang naang ang maayo man ni kay pero muna nga kaning ni kuanon li kay no mayroon man kuan lupad man gidunta siya imong tan-awon ba tanawa ang niluparan sa eroplano normal normal man unta ang pagsaka niya pag human nagsaka nga murag wa gyud sa maka lahos og saka og maayo ni hinay-hinay og paubos hinay-hinay paubos o na hinay paubos dayong naabot sa kanang naang kuan mga sukin digpaminaw hinay man tag paubos no okay mo na nga unsa man ni susihon gyud na pirmi kay ginganlan ba na siya nga India's worst airline disaster. Amo na nga angay ni susihon mga sukin digpaminaw unya karon naaman toy usa ka babae mga sukin digpaminaw nga na iya kuno ni napanglantawan god. Bantay katong nag-viral jar karon social media kasamang Nestor nga dunay usa ka babae nga kanang murag makakita or makahibalo ba siya sa mga umaabot unya usa nga gipredict niya kani kunong ni nga nakunoy pula nga kanang eroplano nya sagol puti adto na kunoy pagdalag ana kato si Rudy Baldwin nakaman ni kuan ato pero muna ang tinuod man og madili ang mga pananaw importante nga magampo lang kita kanunay kay kuan man makaduda man nang ga-video naa sa bintana kasamang bensi kuan man na kanang murag CCTV na kasama CCTV na kanang na ang kuan niya ang givideohan lang ang katong monitor sa CCTV pero wala gina nga videohoy ang kuan ana pero CCTV ni siya o niya diha sa monitor gi-play ang CCTV diha na ni sa monitor o sa computer dayong gi usa videohoy mo nang murag kurog-kurog nawa kuan man siya kasamang Nestor wa man siya modritso o kana bang kahagsa inanay man unta so anang inanay man sa kuan ni siya kanang naang di ba naman ay kanang pre-flight demo pero muna di lang kita makakuan ita makahukom gyud lagi kasamang Nestor kay wa man tago dito nya kana mga ratol na ba ni kana bang nga taod na ana diri ana nakita kamantay ka samang Nestor pero unsa man to idayon nimo tong adto mo songkong sa imong asawa di na lang sa kanon sa kuno ya kuno sabutan sa kuno asa mo na nga kanang naang wa lagi solid lane sa dagat pero di man sad pwede basta-basta maka-overtake kay dagat man na mao lagi taon pod kasama no naa may rules and regulation Japon sa dagat same sa karsada na ay balaod okay so mo na nga kuan kay mabita ingo kasamang Nestor insa nga o kare kas dagat okay sad ang ang kuan ko no kuyaw ko no kani ko no karsada kay dagha motor sugat-sugat ana na mga haras mabanggaan mitos dagat kay papagusto kag pagabusbos babusbos